pagbating nalungsan sa mga luha. Kana ko wala na'y piniling kinabuhi. Sukat ka nagluhi ka na ko akong pinili. Busa king dughan sa hilom ng andoy na lamang. Nang andoy matapos na lang ang tanan. Patay na ang mga kanhipon mo sa udyakan. Patay ng pagbating nalungsan sa mga luha. Kana ko wala na'y piliking kinabuhi. Sukat ka nagbuhi ka na ko akong pinili. Sa aking dughan sa hilom ng andoy na lamang. Nang andoy matapos na lang ang tanan. Yes. Yay! Greetings! Saan ka shout out? Kasi na kayo shout out. Nalimtan ako shoutout ang pamilya diya sa Wala sa na. Pag-aay, Balingasag. Sige, Mama, saman. Papang, sila Ate Liling, mga pagumangkon, at Kuya Si Ken, Tata, sila Ati Ati Tatang, Kuya Ken, Yes. RB, sa Tagulwan o sa Cagayan sa Timaymay. Kaysa, na ba na yung mag-birthday karong March? Ay ko, Si Angela. among kamanghuran nga mag-birthday karong March 18. Hi Angela, magunsa matana. Puhoy, Napari naman itong mga sabot kwarta. ratan. Thank you everyone. Labi kayo control kayo. Labi kayo na kay Buglo. Yes, true. Yes. Ginang kita kuan mo. True. Nakinamdam ko atong grand final sa episode 2. Apil si appeal siya. Juliet, no? Oo. Oh, yes. Unya, kuan, Yes. kanang, daghan kayo maingon, masyada daw tingog ako manghod kay sa ako. Gidawat na ginanako. Yes. Ang dili lang na ako madawat ka ng parihamig dagway. Bitaw. Pero bitaw, gidawat na ako nga masyadang tingog ako manghod.